Bagyong Tino nagbilin og dakong kadaot sa Sugbo. Daghan ang patay sa nagkalain-laing kalungsuran. Daghan usab ang mga balay nga nangaguba. Si Governor Pam Bariccuatro nibisita sa mga evacuation center o sa mga lugar nga grabeng naapektuhan sa bagyo. Paghunong sa kusog nga hangin, usa sa giadto dayon ni Governor Pam Bariccuatro ang mga balay nga duol sa Mananga River sa Talisay City. Si Munching Oxtero adunay detalye. Human gikuso-kuso sa Bagyong Tino, kini na ang sitwasyon sa mga Pinoyanan daplin sa Mananga River dinhi sa Barangay Lawaan, Dakbayan sa Talisay. Makita nato sa akong likod nga bahin ang ilang mga Pinoyanan nangaguba. Atol sa bagyo, giingong misaka ang tubig baha. Sa paghunong sa hangin sa Bagyong Tino kagahapon, gibisita dayon ni Governor Pam Bariccuatro ang Barangay Lawaan 2 di inahimutang ang Mananga River. Gisusi sa gobernador ang dakong kadaot sa daghang Pinoyanan human miawas ang tubig baha sa Mananga River. Nangaguba ang mga Pinoyanan ug daghang kabtangan ang nangadaot. First time yun, sir. Nga 40 katuig naman yung mga dari. Karon yun nakasugod ng baha kusog kayo. Karon na ako sa una na baha sa una kusog-kusog jud. Di ra jud bus dito na dapita. Di ka abot jud dari. Karon kanina tabuay dasla hurot yung mga balay dia. Karon yung palag mo jud na nakauna jud ang flood control pagbuhat nila. Mo jud na grabe baha dia. Kasi sa una nga wa pa flood control ade kayo eh. Kaya dako ang kito sa pasauna ko, dapat ba? Ang apektadong mga pamilya dinhi sa Barangay Lawaan nangindahay nga doon na pa'y mahipos sa ilahang mga nangaguba nga kabtangan sa ilang mga kasinatian sa Bagyong Tino. Sila malaumon nga aduna pa'y paglaom nga musubang.